Mga igsoon, ayuha gayud ninyo og pili ang mga tao nga mahimong pangulo dinhi sa kalibutan. Tungod kay kung ang kalibutan magpakasala, ang kalibutan nagsige og buhat og sala, magsige kini og ilis-ilis og pangulo. Apan ang nindot nga pangulo nga pilion igsoon, kanang adunay kahadlok ngadto sa Ginoo. Kanang sa kanunay nagpasidungog ug nag-alagad ngadto sa Ginoo. Ug dili ng mga pangulo nga nagpasidungog lang dinhi sa kalibutan ug ang ila lang kaugalingon ang ilang ginahuna. Kung dili kanatong tanan isip mga igsoon diha ni Kristo. Panultihon 28 bersikulo 2. Kung ang nasod nagpakasala, magsigi kinig ilis-ilis og pangulo. Apan mahimong gamhanan og bulungtad ang usa ka nasod kung makabaton kinig mga pangulo nga maalamon og may hustong panabot. Mao na igsoon atong pilion ang mga pangulo nga adunay kaalam ngadto sa Ginoo. Ang mga pangulo nga adunay maayo nga panabot ngadto sa pagpasidungog sa Ginoo. Tungod kay sayang gayud ang ilang pagkapangulo igsoon kung ang ilang kaalam din nilang sa kalibutan ug wala sila'y kaalam ngadto sa Dios. Tungod kay ang tinuod nga magtudlo kanila sa matarong nga ilang madumala ang tanang katawhan diha sa katarong, ang mga pangulo nga adunay kaalam, adunay kahibalo ug adunay kahadlok ngadto sa Ginoo. Busa igsuon aron mulungtad ang atong nasod ug makabaton kini og kalinaw ug makabaton kita og tinuod ug mga maayo nga mga pangulo ug may kahadlok diha sa Ginoo. Atong pilion ang mga pangulo nga adunay kahadlok ug pagtaho diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.